MOR 91.9 Chiki Bay 8:54 on the clock. To Master Bobby, ang lalaking mapapaaga talaga. Lalaking taas tanan to Moy. Walang iba. Master ng bayan. All the way to 11 magkakasama tayo kasi later, alas 9, pangyon sa alas 11, hot seat na naman tayo. Yes, karon. Idol na ako niya sa una pa kay Sandy 101. Makuga paminaw sa una. Wala pa kay ko nag-MOR sa una. Oh, one. Cloyd Phoenix. Ay, pa din ako na nailhan katong din ako CBN ako, ano din. Si Cloyd Phoenix, si Cloyd Winstanley. Winstanley, tama. Tinood nga lan. Kadunggan sa una sa radyo. Pandi siya mamilya kaning award-winning filmmaker na one. Okay, pag filmmaker man po ko, siyempre, collaboration, pwede po na ako ni siya labuan. Award-winning na ba yan eh? Gusto po ko maka-award lugar. As a filmmaker. Pohon. Ato na nang hinahinayan na ito nagbuhat ng mga filmmaking techniques. Atong mga kauban si Sir Cloyd. Sir, gud akong tawag ani kay kablog ko magulang gyud kay nako ni siya sa una. High school pa ba ako nadunggan na ako. Oh no. Mga kabatch di na ako maingon. Boy Negro, mga David Band, DJ Tony. Ay, ako, dali naman ko sa millennials, manggag ko. So, onya, tawad yung mga pangutan ng hot seat question ninyo nga. Original. Awat-awat. I-send dani sa atong ABS-CBN mobile daan. Ha? Ibutan diya, hashtag hot seat Cloyd. Okay? C-L-O-Y-D. Cloyd. Ang inyong pangutana and then isend din niyo sa 0937373167 si Cloyd Phoenix of Sandy 101, who your radio should be. MOR naman sikat. Taman. And karon ko ano po di siya kaning call center trainer, and then at the same time kuan po ni si Sir Cloyd kanang sabi balikan ako sa ning si Sir Cloyd karon dagana ni siya mga kabilinggan karon. 1992 pa lang nahimo na siyang DJ, former DJ sa ABS-CBN po ni siya. 101. Karon award-winning filmmaker and call center trainer. Wow. Our funk. Idol na ko na mga veteran. Yung DJs of Cagayan de Oro. Ma'am, kadjut lang ma'am. Ay, agi ka manawag ma'am pag naanak ko'y kuan. Atong next nga question, last question. Ito na ang MOR University 2.0. 2.0. Mas pinasaya, mas pinakulit. Sagutin lang ang tanong ni Master Povi. At kung tama ka, may libre ka ng greetings. may libreng request pa. Ang daming matututunan. Mas aha ka talaga. MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong. Ang tanong, unsay meaning or unsay pasabot sa abbreviation nga AM? Kung istorya tag AM radio. Hello? Hello, Master Pops. Oh, kinsa ni?
Si Joel sa Joel. taxi. Unsa gina inyong imong kuan, imong taxi again? Afnan Altia. Atngan? Atngal? Again, spell it. Come on. A, letter F, dayonan, Afnan. Asnan? Nagidlay ako na dong ganit. Na si Cloyd Phoenix dani oh. Sandy 101. Ang taxi. Sir Joel. Unsa imong answer diha? Ay kog charchare. Ang EM, ang meaning anak kay anti-regime. Ha? About dili AM nga PM. PM. Ka ng AM radio, FM radio. Meridian is wrong. Unsay pasabot sa AM when you talk about radio? Kay technology man ta. Technology, ladies and gentlemen. Hello, Mr. Pope. Hello, kidsane. Gerson? Oo. Taga-asa? Igpit. Igpit? Pag di na makaya, ipaigpit lang sa... No, Gerson, unsay imong answer dia? Auto monitor. Auto monitor is wrong. Siya. Ginagamit og kuan sa Morse code sa una. World War II, World War III. Hello, Mr. Pope. Oh, Joel na pod. Yes. Nakay second chance. Mr. Pope, What is your answer? amplitude modulation. Ansa to? Amplitude modulation. Amplitude modulation is correct. Kanina pero nabawi. Ganina na kung dinaya ko niya kay Nabe kon driving load. Tama. Ayaw. Ikuan yun na, ihunong, ha? Anyways. Okay. Bantay, drive kag na kay cellphone, ha? Okay. Diara ka. Hunong sa ay nagkatawag. Madala, ayaw lang sagtawag. Okay ra man sama kabulo man mga gapaminaw gi ka Joel. Ano nga takdan sa ko kay? Lagi. Daghan pa. Ipa-viral na dia. Ikuan dia, unsay imong request dia Joel, go. Kuan ingon si lang kuan daw kanang karong sabihin mong lagi. Ha? Sabihin mong lagi. Ay nakanta, kinsa nagkanta na? Ay timot ko sa kay mao na siya. Okay, menopause. Okay. Ay nakanta kay kanang. Lisod na masin magkilat. Greet your friends, come on. Greet lang ko sa kuan Latuda white metered taxi. Aba. Shout out sa inyo diya tanan, labi na si kuan lang si Pingping, kuan si Tulog. Sa pa? Mga washer boy diri sa airport. Diyan ninyo atulin. Katalan mga sa GG mga may washer diri namo masabot. Naritig hinlo de dia. Sige. Tiglo diri. Mayo kay suki. Kapul tutak gang ising-ising naminaw ni Mama Sebab. Dagan salamat. Kuan ilabi na sa mga asawa na sa balay. Pag-urot na kay pasalubong di ka na. Yay! Mahurot na siya, mahurot. Hurot-hurot. Hindi kayo kuan. Kani ang akong pasabot ba kung mahurot na imong pasalubong, dapat kay pasalubong nga di mahurot. Kato, di ba? Kato na. Kato mo na kung unsa akong ginauna mo na to. Well, ikaw gyud ha. Sige lang, salamat you guys tanan sa imong pagpaminaw always, and then always you got sikat you yung mga tagalandingan nga mga Nakatakda na mga kauban diri. Salamat. Sila mag-USB kay mag-FM sila. Modulation. Amplitude modulation, no?
Na-develop ni siya atong the first 2 decades of the 20th century. Lindell Mura o si Reginald Fessendens. Radio telephone experiments atong 1900s. Although, nahimo ni siyang experiment gikan sa multiplex telegraph and telephone transmissions atong 1800s. Ang iyang practical development ani nahitabo gyud atong 1900s. Radio telephone ang unang nila ani gingalan ani nga term. Telephone. Ug gusto nila nga sounds ang audio ang madunggan sa radio waves. And gamit na din na siya sa, syempre, katong World War I, World War II, ang mga Morse code tadiya, tut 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 telegraph, mga Roger, ha? Oscar Tango yan. Oscar Tango. Nang uban Alpha, Beta. FYI. Ako ipambit sa imo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw diha. Ako lang to i-play imong menopause. Ihin mo lagi. Para makakanta na kadiyag todo-todo. Salamat. Sige, Master Pops. Yes, Joel. Salamat. God bless. There you go.